For today's video, atong bisitahon ang usa sa pinakaduol ug nindot nga lugar dinhi sa Barangay Manobo. Ang ginatawag nila nga Heart Pulse. Kauban day na sa ako ang vlog ang ako ang duha ka igsuon. Siya si Marvin ug si Cherilyn. Mauna ni siya ang usa sa pinakalisod nga challenge nga akong himuon. Request ni siya sa usa ka Pilipina nga naa karon sa Saudi Arabia. Sugdan na nato og baktas kining dalana. Unya first time ni nilang duha nga makakuyog sa kuha og vlog karong adlaw. Kay willing man silang mukuyog sa tuwa, himuon nato silang stuntman kung baga. Pasulod na ta aning dalana og unya samtang gabaktas ta na enjoy silang sinayaw duha. Og pagkahuman anang tanan, padayon taglakaw dito sa atong adtuan. Layo pagyud kaayo to siya. Mokonsyum puta og isa ka oras ngadto sa duha bago ta makaabot adtong dapita. Dili lang kaayo nato una-unaon nga layo pata. Ang importante, mahuman lang nato ang ato ang mission karong adlaw. Og ang nakanindot pa, init ang panahon og daghan tang pwedeng himuon. Nga malipay ta og malipay pud nato sila. Bayabas para natay kanon samtang magbaklay ta. What? Doon na ta sa suba sa panuawan kung makaagi ka aning balaya. Og bisan layo pa ta madunggan na nimo ang agas sa tubig nga perting kusuga. And finally, nakaabot ra gyud aning sapa sa panuawan. Limpyo ni siya ug pwede rang liguan. Mga ligo mi karon aning sapa para ma-prove ninyo nga ingani gyud siya kalimpyo. Ingani kaluag ang palibot aning sa paa. Pero ang agas sa tubig pertirang gamaya. Bisan ingani ra kagamay ang agas sa tubig aning dapita, nangitag yung pamaagi ang ato ang duha ka stuntman nga ma-enjoy ug makasalom-salom sila. Wala nagbasin ning duha kung unsa kalawom. Ang importante nga mga basa silang duha. Okay na sa ilaha nga ma-enjoy sila ug makasalom-salom aning sa paa. Unsa imong feelings sa tubig? Bugnaw pa sa relasyon. Unsa imong ma-feel? Ma-feel nimo ang katugna ug kapresko sa tubig. Gitugnaw na silang duha and ready to go na. Relax ra kaayo ta. Kay kita man ang nahimong director nilang duha. Silbi silang duha ang ato ang artista karong adlaw. Silip kadyot sa palibot kay manirada na pudta. Mubiyan na ta ni lugar kay dili man gid ni atong puntarya. Gikan atong sa paa, taas-taas pa ang bungtod nga atong tungason. Kaya og dali ra kaayo natong tungason kay expert ta basta ing aning nga klase nga panirada. Og bisan gapagtas ta makakita gihapon tag prutas aning dalana. Medyo makawala siya kakapoy og murulibsad sa tua. Og ana kasimple ang gihatag sa nature para sa kuha. Katunga na ta sa atong gitungas aning dalana. Kumusta? Oh, kaya pa oy. Ikaw, Che, kumusta? Okay pa sa all right. Bisan og taas og tungasonon ning dalana, dili nimo makita nga gikapoy sila. Layo patas tinuod, pero excited ko nga makita ninyo kung unsa kanindot ang lugar nga ato ang adtuan karon. Mauna ni siya nga bungtod ang last natong tungasonon. Ug ang sunod ani, tungasonon ra gihapon. Kapoy kay papatakat mo nga. And bisan sa kakapoy, gi-challenge gihapon nako silang musayaw atong sikat kaayo nga maybe this time. Let's go. Sayo na to nga step. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Freestyle, freestyle. Gamay na lang ang pag-antos matungas na gyud nato ning bungtura. And finally nakaabot ra gyud daan ning bungtura ug siyempre makarelax na gyud pud ta. Kining dapita makita nimo ang poblasyon sa Barangay Manobo. Gigamit ni Marbs ang iyang mobile lens para makita ug maklaro nato kung unsa kanindot ang poblasyon sa Barangay Manobo. Pagkahuman nila glantaw anang dapita ga selfie na pud sila para makapture ang memory sa ilang mga kaagi. Kumustahon nato sila kung okay pa ba sila. Kaya pa? Kaya pa! So mao na siya ang bungtod nga last natong subidaon. The rest ani is paubos na gyud siya tanan. Padayon ta sa atong panirada. Ug samtang gabaktas siya gitry niya og kaon ang bunga aning kahuya. Sa lasa. Pait. Gamay na lang atong baktasunon ug makaabot na ta dito sa hard post nga giingon nila. Ug makakita pa ta og kulba nga view aning dapita. So guys, kung matingala mo kung unsa ni siya dili ni sa sagbot, mao ni siya ang primary nga livelihood o panginabuhian sa mga tao dinhi sa Tiko. So kung napansin ninyo ang soft broom, mao ni siya ang gigikanan. Taas pa nga proseso para mahimo gyud siya nga final product ba kung baga. Hangak na og perti na gyud pud namong uhawa. Og dili ta mabalaka kay unay ta og priskong tubig aning dapita. Medyo excited na kaayo sila kay hapit na tang makaabot sa Heart Pulse. Excited kay kung ma-picture out nako ning lugara. Kay gusto kong makita ninyo kung unsa siya kanindot ug unsa siya ka legit ang atong gitawag nga Heart Pulse.
Welcome, Mate! Perting paspasan ng mubaklay ni Che ug unya nakita nako nga gusto na gid siyang moabot adtong dapita. So mo ni siya ang pinakataas nga subidaon gyud din guys. Naa na ta sa pinaka-exciting part aning lugara. Og dito sa gikan nga ligo ning mga bataa. Mauna ni siya ang tulay padulong sa sitio Mati ug mauna ni ang suba nga atong subayon aron makita na nato ang Heart Falls. Medyo lesod ang dalan pero nakaya ra gihapon ni Che ang tanan. Ana kakulba ang ato ang babae nga stunt woman. Sa unahan, daghan og mga batang nangaligo nga among naagian. Lipay silang nakakita sa tuwa nga nagbidyo-bidyo sa ilaha. Bisan sila ra pero makita gihapon nato nga na-enjoy gihapon sila. Mauna ni siya ang last nga to nga sunon. Pag human ani, Heart Falls na dayon. And finally, nakaabot ra gyud ta dinhi sa ato ang destination. Welcome sa Heart Falls. Alas 9 pa lang sa buntag nakaabot na taaning dapita ang ginatawag nila nga Heart Falls. Gitawag ni siya nga Heart Falls kay ang iyang porma mura gyud siya og heart kung baga. Lawom ni siya og ang tubig pertig yung bugnawa. Gisugdan na og ligo ni Che. Og diha-diha dayon, misunod po dayon ang akong isa ka igsuon. Medyo nakuratan siya kay ang tubig pertig yung bugnawa. Medyo luag ang Heart Falls. 10 to 15 individual ang pwedeng makasalom-salom og ma-enjoy dinhi. Niapil na sa dugligo ang bida-bida. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Dugang paan ng tanan, Heart Falls ang usa sa pinakaduol nga laagan. Kay nahuman naman tagligo-ligo ug enjoy-enjoy aning lugara, mubiya na ta. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw aning nga video. You